The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before anything else, di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, gikinahanglan ang imong paghingalan, kumpisal sa imong mga saha privately to God the Father. Kay ang 1 John 1:9 says, if we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins, unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, punan ka sa Espiritu Santo, ug andam ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios. John 4:24 says, God is Spirit, and those who worship Him must worship in the feeling of the Spirit and biblical truth. Inoon, kung ikaw wala pa makadawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong paghingalan o pagkumpisal, kundili ang imo unang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo lamang. John 3:36 says, He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Agi og pag-andam sa tong kaugalingon sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Ang sunod nga pipila ka gutlo ato kining igahin to silent prayer, hilom mga pagampo, the objective of which is to make sure that you are filled with the Holy Spirit. Mapunan kita sa Espiritu Santo, samtang kita magtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang hilom nga pagampo, kini nagahatag kanato og privacy of the priesthood, and makes the option of rebound possible if necessary. Busa, magampot ta sa hilom. Let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising your character, for the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst believer who ever lived and the best. We thank you that grace found the way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Unas tanan, aniyan usab kita sa atong panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube. Aniyan usab kita ning adlaw. We are in good health, alert, askil, sanag ang atong pangisip, gipabuhi pa kita,
kinilam tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Kay ngano, kini grasya tanan. Unas tanan, atong tukion ang bahin sa kaluwasan, the doctrine of salvation. Ato kining kanunayon sa paghisgot aron sa ingon niya na masilsil gyud sa atong alimpatakan kining mga punto nga may kalabutan sa atong kaluwasan human nato dawatas Ginoong Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Now, God made a choice to provide salvation to the human race. Christ's spiritual death on the cross did not in and of itself provide salvation. Nagahatag lang kini o ingnon ta sa in English, appropriation to salvation. Sa diha nga usa ka tawo mutuo kang Ginoong Hesukristo ng iyang personal nga manluluwas, automatically he becomes a child of God. Diha mahimo siyang anak sa Dios ug siya mahimong ingnon ta eternally secure. Thus, when he dies, kung siya kuhaon na gikan ning kalibutan na, he is qualified to live with God forever. Ug kana grasya. God says in His Word that we can know beyond any doubt, why pagduha-duha, why pagduda, that we are on our way to heaven. Kana matud pa sa 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 13. Nga nagaingon sa in English, "These things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God." Now, unsa may mga katarungan ngano nga kita gisiguro gyud we are assured of heaven. Number 1, una niini, tungod kay ang mga gikinahanglan, the requirements for heaven have been met for us by Christ. Siya ang mituman niini. O ang ikaduha, ang dalan gato sa langit is not by works, but by faith. Dili pinagi sa mga buhat, kundili pagtuo. Ang Episo 2:8-9 nagaingon sa in English, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Ana kini mga references, ang mga buhat 16:31, Juan 6:47 nga nagaingon sa in English, "Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life." Ang John 3:18, ang John 3:36, kini sila ang nagasuportar ni ining mga puntuha. Now, unsa man gyud ang maayong balita sa kaluwasan? What is the gospel? The gospel is good news, maayong balita. Dili lang kay maayong pagtambag. It's a good news nga nagatug-an sa tao, nagapahibaw sa tao, that he can be forgiven and that he can have a new life. Nga siya mapasaylo o makaangkon og bag-ong kinabuhi. Kaysa in Christianity, anybody can know that he is saved, can know that he is forgiven, can know that he is going to heaven. Nga siya maluwas, nga siya mapasaylo, o nga siya mahilangit, makaadto sa langit. Si Apostol Pablo nagaingon,
I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. 2 Timothy 1:12. Religion, on the other hand, ang relihiyon, does not save anyone. Religion is man's attempt to reach God. Paningkamot sa tao nga iyang makabuot ang Diyos. Christianity is God's attempt to reach man. Mo ka ng opposite. A believer in the Lord Jesus Christ can surely claim by saying, I am going to heaven because of the mercy and grace of God. Ako mahilangit tungod sa kaluoy ug sa grasya sa Dios. Although I don't deserve it, dili ako takos nini, I deserve judgment and hell. Takos unta akong paghukom o itambog dito sa linaw sa kalayo. I am a sinner like anybody else. Ako usa ka makasasala sama sa tanan nga mga sakop sa harian o sa kaliwatan sa tao. I deserve that. I'm a sinner like anybody else, any member of the human race. But I believe in the Lord Jesus Christ as my Savior. Ako siyang gituhuan, ingon nga akong personal nga manluluwas. And because God Himself assures us of salvation, kay ang Diyos man mismo ang pasalig niini, nga kita maluwas, pinaagil lamang simply by faith in Christ, then I'm going to heaven. And that's not arrogance. Dili ka na pagpahambog, dili ka na kay pagpasigarbo, dili ka na kay mapahitason, kundi being humble. Magpaubsanon, nagpaubo sinuon ikaw niya na towards God. However, ang mga dili magtutuo do cling to their self-righteousness and false obedience. That is pseudo-Christianity, kana ang mini nga Christianidad. They see no need of a Savior. Wa ko na sila manginahanglan o manluluwas. You know, usa ka rason nga usa ka dili magtutuo, gahi siya kasing-kasing sa pagdawat. Why an unbeliever is hard of heart or he has hardness of heart, negative volition towards the gospel. Kaya nga tungod sa iyang fanatical religious background with his preconceived notions. Ang iyang gituan basukan pas iyang pagkatao. He would say, I'll stick to my religion because we are the majority. Well, that is the quintessence of stupidity. Let that unbeliever read and understand Matthew 7:13-14 nga nagaingon, enter the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. That is why the Lord Jesus Christ did not come to establish peace, but a division. Naka na sa Lucas 12:49-53. Paminaw. Ang kaluwasan, maangkon nibisan kinsang tao. Pinagi lang sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. The only faith that saves is faith plus nothing. Kaya ang Juan 3:3 nagaingon, unless gawas ko ng tao tao pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa langit. If you try to ask any religious unbeliever if he is sure of going to heaven, di ba kag unsay ilang sagad nga itubag? Only God knows. Ang Diyos ray nahibaw. What a tragedy. These unbelievers are making God a liar. A liar. Ang usa ka dili magtutuo is a person who is choosing an endless nightmare
Do you know why? Nahibaw ka nga, no? Because he spurns, iyang gisalikway, the one who suffered untold agony on the cross as his substitute, and his decision to reject Christ has appalling, horrible consequences. Unsa ang alternative? The lake of fire, the final destination. Mao kana nga gikinahanglan ang imong paghuna-huna dinhi. The final destination of Satan and his demons and his angels, that is what we call God's garbage dump. Matthew 25:41. Ang linaw sa kalayo is otherwise known in the Bible as the second death, ikaduhang kamatayon, Revelation 20:14. Ang dili magtotoo is going to be thrown or cast into the lake of fire, since his name cannot be found written in the Lamb's book of life. Wa mahilista, wa may sulat diha sa gitawag nato og Lamb's book of life. Now, in the lake of fire, there is a horrible, ominous future. Makalilisang, makuyaw. There is total darkness forever. Na ay hingpit nga kangit-ngit kangiob, hangtod ra bagyo na, hangtod sa hangtod. Ana ay hangtod sa hangtod nga pagkamingaw, loneliness, eternal unhappiness, hangtod na kanang way kalipay, hangtod na nimo ang imong pagmahay, hangtod na ang imong kasuko, kalagot, mga kaligot-got, eternal suffering for all eternity, hangtod kini sa kangturan, wanay pagkahuman, no chance of escape whatever. Kinaluyan, wag yun, di na ka mag-eskapo, no chance of escape whatsoever. That is why the worst kind to die is not to die of murder, cancer, or tragedy, or car accidents, or what. It is to die as an unbeliever. But after all, it's a matter of choice. Ang tao makapili gyapon. You see, to get to heaven, it's who you know that counts. Busa, tumuo ka lang kang Ginoong Jesucristo o ikaw maluwas. Now, samtang si Ginoong Jesucristo huna-huna niini, nagahuna-huna kanimo kanako sa atong dadangatan, gumikan sa atong kahimtang nga kita mga hinukman, kay kita mga kaliwat sa atong unang mga ginikanan si Adan ug si Iba. So mao na nga si Ginoong Jesucristo ato kining hatagan sa pagpunting sa atong una-una. Let us concentrate on this. Our Lord Jesus Christ, siya ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad. At the point of the virgin conception and birth, and some 30 years later, he went to the cross. Miadto siya sa cross. And on that cross, he was placed there at 9 o'clock in the morning after he had been up all night sa tibuok nga gabi. He had been through 3 religious trials and 3 civil trials. Now, sa religious trials, there was no defense attorney for the defendant. Why manlalaban niya? There was violence in the courtroom. The judge was prejudiced. The court was prejudiced. He was lugged. Ila siyang gisumbag, gikulata, gipasakaan siya bakak na sumbong, gibutang-butangan siya,
He was lugged. He was falsely accused. He was slapped. Gisagpa siya. He was beaten. He was spit on. Giludan pa nila. This was what our Lord went through. Sa wa pa siya ilansang dito sa krus. Now, the system of Jewish jurisprudence under the Mosaic law completely broke down, lost its objectivity. There was distortion of law, violence. Ang tulo ka civil trials were scams. Mga mini, only used by the Jews to become the instrument of railroading this innocent person to death. Now, ang kinagrabihan nga injustisya, the greatest injustice that has ever occurred in human history is the injustice of Jesus Christ going to the cross and dying for our sins. Iyang pagpakamatay tungod sa atong mga sala. The innocent person paid the penalty for the rest of us. Total injustice. Hingpit yun nga injustisya. And so, when he was put on the cross, ilanag yung gilansang, from 9 o'clock in the morning, gikas alas 9 sa buntag, he was taunted, gibugal-bugalan siya for 3 hours, 3 ka oras. Ilang gibugal-bugalan, iyon silang, if you are the Christ, come down off the cross and save yourself. Luwasay mong kaugalingon. If he could have done that, ugiha pag yun ng himuon unta, he would not die for our sins and saved us. Di ba? Unya, sa pag-abot sa alas 12 sa udto, 12 noon, God the Father took all the sins of the human race and imputed them to Christ. Iyang gikuha ang tanang mga sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, giya kining unsa, gihansak dito kang Ginoong Jesucristo. He began bearing our sins. He entered spiritual death. Moto hinsud siya sa spiritual death. He was in spiritual death for 3 hours, from 12 noon to 3 o'clock in the afternoon. 3 times in the Garden of Gethsemane, kato siya nagaampo. Amahan ko, kung mahimo paunta, ipalabay kining kupa ikan kanako. Apan dili ang akong kabubuton ng matuman, kundi ang imuha. Sa in English pa, Father, if it is possible, let this cup pass from me, but not my will, but thine be done. Mateo 26:39. Now, katog yun ni iampo ni Ginoong Jesucristo ngadto siyang amahan. Kato. And as he anticipated the cross, as Luke 22:44 says, ang iyang singot, the perspiration on his face was so heavy, mabugat. It was like drops of blood falling. Mura og kanang kanang mga tibugon sa dugo nga nadagayday, thickened clots of blood falling through the ground. Now, timan ni, he did not perspire blood. Dili gina mo ang original. He did not perspire blood. Wa siya singta og dugo. You have to know that. You don't perspire blood, do you? It's in the comparative clause in the Greek language, kung imo ka ng tunan. He did not perspire any blood. Just like there was no literal fire on the day of Pentecost in Acts chapter 2, there was none. That fire was on the HOS, H-O-S clause in Acts chapter 2. So, there was no literal blood that Christ perspired in the garden. Wala. Why literal nga dugo? The thick drops of perspiration from the tremendous emotional pressure that he was under
knowing that he was heading for spiritual death. Ang iyang pakigambitay sa iyang kaugalingong pagka-Diyos, ang iyang pakigambitay sa Diyos nga Amahan ug sa Diyos nga Espiritu Santo would be broken, maputol. He would be plunged in the spiritual death, totally abandoned by God and by the human race. Totally. Unsa man to'y gipamuong ni Ginoong Kristo? Amahan, Father, ngano manggibiyaan mo ako? Apan kadtong iyang pagsyagit niadto, duha ang iyang address niadto mang pagsyagit. Diyos ka Amahan, Diyos nga Espiritu Santo. Sila Diyos, okay? But there is only one God. Tulo ka persona, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Apan usalang ka Diyos. Okay? Kay Diyos man siya ikaduhang persona. Misangpit siya sa iyang sakop sa balang Trinidad, the Godhead. Diyos ka Amahan, Diyos Espiritu Santo, nganong gibiyaan mo, nganong man. Kay usar mga Diyos. Wa man moingon siya, nganong gibiyaan ninyo ako. Wa man siya moingon. Nganong gibiyaan mo ako. Gibiyaan siya sa Diyos. Kaya ngano? Tungod kay napuno na siya sa tanan ta mga sa. Tanang sa sugod sa pagkahimugso. Unang tao nga himugso. Hangtod sa katapusang tao. May mugso ni kalibutan. Ang tanang sa. Dito gibubo, hanok. Nga to kang Kristo mo itong nakasyagit siya. Amahan. Diyos nga Amahan. Diyos Espiritu Santo nga nung gibiyaan mo ako. Mao kadto ang giingon nato nga spiritual death nga iyang giatubang. Totally abandoned by God by the human race. He would be plunged into absolute destitute loneliness for 3 hours. And this is what he did. And at the end, sa katapusan, unsa iyang gipamulong. Iloy, Iloy, lama sabaktani, aramay kana nga pulong. Og sa Grigo nga pulong, Teemo o, hinanti mo, mi, igkatilipes. Mao ni Grigo. Og sa in English, my God, why have you abandoned me? Napuno siya si imo ug akong mga samo nang biyaan siya. It is not a question. It was a statement of intense pressure for what he has gone through. Iyang giagian. Ug siya namatay for all on that cross. That is what we call the unlimited redemption. There is only one Savior, the Lord Jesus Christ. Through the virgin conception and birth of Christ, pinagi sa iyang pagkatao, virgin conception, he bypassed the imputation of Adam's sin. He did not have an old sin nature. Wa siya'y kinayang makasasala because of his perfect positive volition. He never committed an act of personal sin. Wa gyud siya makasag bisag gamay na lang. This adds up to the fact that in his humanity, siyang pagkatao, he has perfect righteousness that qualified him to be the Savior. Mao to'y nakakalifikar niya mahimong manluluwas. He satisfies the demands of the character of God, that the one who paid the penalty for man's sin had to be a perfect spiritual character. Hingpit nga pagamatarong, Christ was like that in his humanity. Hingpit nga pagamatarong. There is no other member of the human race who has ever been like him. Wala. Christ died on the cross. He entered spiritual death, the greatest injustice in human history. O
Doctrinally, we take His person that satisfies the righteousness and justice of God. His death satisfies the righteousness, the holiness of God. Nakapatagbaw sa hingpit nga pagamatarong o hingpit nga pagkabalaan sa Dios. His death satisfies the justice of God. Satisfy kini sa hustisya sa Dios. God's love, therefore, pours to man by way of the cross. John 3:16. Now, doctrinally, we take spiritual death and apply to the problem or problems of sin. Now, sin, therefore, is no longer the issue in salvation. Why? Our Lord Jesus Christ took over all those sins. Iya kining gidawat. Siya ang mipuli sa atong dapit. What's the issue? The issue is the Lord Jesus Christ. What think ye of Him? Again, it is a matter of appropriating God's provision of salvation. Faith alone in Christ alone. Now, samtang kining mga hitabua na hitabo dito sa Golgotha, the Lord Jesus Christ became a worm for us while He was hanging at the cross. Now, ablihi ang imong Biblia sa Salmo, Kapitulo 22, versikulo 6. Psalm 22:6, nga nagaingon diha. But I am a worm, and no man, a reproach of men, and despised of all people. Now, kanang pulong diha nga worm, od, is a very rare Hebrew word used for a special kind of worm, which, with thousands of others of the same species, gibutang kini nila sa usa ka dako nga planggana, a huge vat, ug ila kining pugon, ila kining pusgayon o ilang dugmukon, crushed to extract the blood, aron mugawas ang dugo nini, which was used to make the most beautiful crimson dye in the ancient world. Himuon nila kining labihas kanindot nga kanang tina niadtong karaang panahon in the ancient world. Kini usa kini ka color sa royalty, pagkaharianon. Bulok kini sa pagkaharianon. The robes of kings were dyed with this brilliant crimson. Ila kining itina. Now, when Jesus said, I am a worm, sa iyang pag-ingong ako usa ka od na, it was to indicate that He was being crushed for us as He was hanging upon Calvary's cross. He was crushed that you and I, when we trust in Him, might wear the robe of a king. Siya dugmok, was crushed, aron ikaw gako sa atong pagtuo kaniya. Unta kita makasulob, might wear the robe of a king. Mahalon nga bisti sa usa ka hari. Kaya ang mga magtutuo kang Ginoong Jesucristo, anaa kining very righteousness of the Son of God. Yan ang higayon ng imong gidawat si Kristo. Ikaw suluban ni anang pagkamatarong sa Dios nga anak. Credited to your account at the moment of salvation. O kini, mao kini isulob. This is the king's robe. Now, mao kana ang klaro kanimo mahitungod niining kaluwasan. So, naatay mga mainungdanong pangutana kanimo. Therefore, pangutanon ta ka, higala, luwas ka na ba? Or do you know God's protocol or mechanics to be saved? Nahibaw ka ba unsay paagi sa protocol nga plano sa Dios nga aron ikaw maluwas?
Well, unang pangutana, do you want to know who and what God is? Buot ka bang masayod kinsa ug unsa ang Dios? Ikaduha, do you want to know why you are in this world? Buot ka bang masayod nganong ania ka dinhi sa kalibutan? Ikatulo, buot ka bang masayod how to live a life with meaning? Unsaon nimo pagkinabuhi, kinabuhing ana ay kahulugan, na ay katuyuan, and definition. Number 4 question, do you know how to get to heaven after you die physically? Now, these are what we're going to talk about more on this. If so, what is required therefore is an open mind, bukas nga huna-huna. Tutuki ang mensahe sa Diyos, ayaw ang mensahero. That's the key to learn. Mao ka na ang Yahweh, aron ikaw makakaton. Apan ang tinuod ug matuod yung magtutudlo, dili kining nag-yaw-yaw dinhi mo madungog, kundi ang Diyos Espiritu Santo. He is the only teacher of truth. Apan sa atong paghisgot niini, ayaw unaw na nga nagdata og bag-ong relihiyon o tinuhuan. Nagdalang tas pulong sa Dios. Huna-huna sa Dios. 1 Corinto 2:16. Now, so kung buot ka nga masayod, unsaon nimo pag kinabuhi na ay katuyuan, na ay kahulugan, unsaon nimo pag kinabuhi, pagkinabuhing haruhay, hayahay, mabungahon, bisan taliwa sa mga kalisod o mga suliran, even in the midst of problems and heartaches. O suliran ba sa kaminyoon, suliran ba sa inyong trabaho, ug uban pa. So kung buot kang magkinabuhing hayahay, haruhay, mabungahon, fruitful, mapuslanon, worthwhile, malipayon, happy, madasigon, enthusiastic, matarong, tulid, hanay, nga pagkakontento sa kinabuhi. Ang pulong sa Dios maora ang tubag niini higala ug wa na lain. Busa magpadayon na nga akong pagpangutana nimo. Kung naa kay katuyuan sa kinabuhi o naa ka bagyo'y katuyuan sa kinabuhi o tumong sa kinabuhi. Kay there was a noted doctor who recently said, medical science is giving us longer life but no reason to live. Ang siyensya kuno sa medisina makatabang sa pagpataas sa atong kinabuhi. Apan dili kini makatubag sa pangutana unsa may hinungdan sa kinabuhi o katuyuan sa kinabuhi. Ang siyensya dili gyud tubag nining pangutanaha. Kay science cannot deal with the purpose to life. Apan ang meaningless, frustrated, unhappy people are saying, nagasulti, nagaingon, that there is no real purpose to life. Kini bang mga tao nga, mga desperado, wala sila ilang pagtungo, wala sila paglaom. Okay. Atong higutan ni, a person goes to school, di ba? Mo eskwela. And then, pag human niya eskwela, mo graduar. Human siya mo graduar, mangitag trabaho. Human siya mangitag trabaho, magkatrabaho na, unya magbinyo. Human siya maminyo, tingali mo palit siya bahay, nga ilang kapuyan. Kaya na naman sila ay panimalay, a family. Human niya na, man sa may sunod. He retires, di ba? Human mo retire ang taon sa may sunod. Mamatay.
Naong pangutana, is this all there is to life? Maora ba gyud kini ang anaa sa pagkinabuhi? Now, gibuhat sa Dios ang tao ug buot niya nga ang tao makapanag-iyang pakigambitay kaniya, fellowship with God. Ang tao naa siya'y katakos o kagawasan for fellowship with God. Ana pud siya'y kanang kaugalingong kabubuton, a will, ability and freedom to choose, na siya kapilian. Sa tibuok tang pagkinabuhi, wala na gyud mas manindot ug mas mapuslanon kaysa pag sinati og kalinaw diha sa Dios, di ba? In all of life, there's nothing more wonderful than to discover peace with God. So ang unang katarungan to this discovery is realizing the plan of God. Ang plano sa Diyos. Abundant life ang iyang plano. Kaya ang Biblia nag-iingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. Ang pagsinati is pag-amgo bahin sa plano sa Diyos. Ang usa ka madagayaong kinabuhi mao nay kabubuton sa Diyos. Now sa Juan 10:10, the Word of God says, mianhi ako aron sila makabaton og kinabuhi sa pagkabaton niini sa madagayaon gayon. I have come that they might have life and that they might have it more abundantly. Kay plano man di ay sa Dios nga makapanag-iya kita sa katuyuan sa kinabuhi nan ngano man kasagaran sa mga tao karon wa may kalipay o kalinaw. Since God planned for us to have a purpose in life, right now, why are most people not having happiness and peace? So anto kita sa ikaduha nga punto. Second step is acknowledging the problem of man na ay suliran ng tao. Ikaduha kining katarungan mao ang pag-amgo nga naay suliran nga gitubang ang tao ang pagkahimulag sa Dios. Nganong himulag kita? Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. Romans 5:12, 2 or 21. Now, buhat sa Diyos ang tao in His own image and gave him a purpose for life. He did not make him as a robot to automatically love and obey Him. Dili, iyang gihatagan siya og kaugalingong kabubuton, kagawasan sa pagpili. Now, ato kining ipadayon kining paghisgot niini sa sunod nato nga higayon. Magampo ta. Atong iduko ang atong mga ulo o atong piyungo ng atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niyadtong aniya dinhi sa atong Bible study through the YouTube, through the Balbido Evangelistic Ministry, kinsawa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo. Christ is not in their life yet. Ug nga sila wala pa'y paglaom, no hope, and without eternal life. Tingali, wa ka pa makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo, midawat sa matagsa didto sa iyang lawas, samtang gilansang ug nagabitay siya didto sa krus. Iyang gidawat ang tanan tang mga sa, lakip na ang mga sa nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mao'y mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan, tungod kay napuno siya sa atong mga sa.
Ang tinuod kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimo nga sa kinsa way labot sa tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad higala. Ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mao'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagan og kinabuhing dayon ug maluwas. Apan kun imo siyang isalikway ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom, judgment. Imo ang pagpili karon higala. Matod pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan ni ining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.